Hi, hello mga kabisaya. Salamat kayo sa makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa atong matag-upload nga drama. Labi na kining drama nga ikaw, siya, ako ug si Danny. So gihimo ko ni siya og tinag-as mga kabisaya para dili kayo hassle ang pag edit. Og medyo taas po ni siya kay episode ni siya mga kabisaya. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsubaybay. O kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, pareho kog subscribe. O click po sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko nga drama kada adlaw. So dili na nato ilangan, ato nang isunod ang intro para sugdanon nato ang maong drama. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iya ni Danny. Wa kay tahod. Maunay akong paagi sa pagpakita sa kong pagtahod sa usak ka kabit. Biyodo na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na onyang legal nga ikaduhang inahan. So, RESPECT. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituhuan ko nga mutawad o mudawat na ko. Kay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng gipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No. Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya nako? Dili ko butang nga inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the years are showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamo gawas nga mananaog. Ikaw, siya, ako ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caracapujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay niya itong sulilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. That may be all I need to know. Okay. Gusto ka i-massage ka? Then, James, promise. Dili na mausabang akong gibuhat mo sa miyagi. I won't touch you until hatagan ko ni mo pagtukod. I will respect you above anyone else, Danny. James. Kung may mahitabo man na to, isipon ko ni nga ako ang iyong una, Danny. James. Thank you sa pagkatod. Dili na bagid ko ni mo padayon nun? Mulahos na ko sa pagkatog. Gusto na gid ko mo pahuway. Okay, sige. I will give you time to rest.
I love you. Dream of me, okay? Bye. Good night. Sige, adun ako. Sige na. Sa akin nagbalik si Masakinin. Di, murag, dili man ko kabiyaon, eh. Makawili ka. Sige na. Musod na ko. Sod una. Ug muadto na ko. Bahala ka. Bye, Amping. Bye. Sige na. Sod na. Jim! Wa ko magdahop nga ingon ni ini ang bation ako nga kalipay. Kalipay ka murag. Apot. I couldn't contain. Murag mas misamot nga. Dili ko gustong mabuwag siyang pananaw. Gusto kong nialan siya kanunay sa kong tubad. God, I couldn't thank you enough sa paghatag ni mo ni Danin ako. Thank you, Lord. Thank you so much. Gosh, murag, gusto na kumubiya. At the same time, dili sa kuganahan. Murag, ang matungod na dinhi sa imong gate, babe, is already enough. You are then close, but not close enough. But it's enough. I'm just so happy. So happy. Piste man ka ning tawhana. Ano mo pa man siya mo pahawa des atubangan sa gate? Higayo na unta to ganina. Pagdayong so, diretsohon na unta dayon ni mong signet si Daniela. Ay, sige lang ang istorya din eh. Gusto mo yan itong buhaton. Ha? Di lang ko rin mo manduan. Paitan mo, kapapaitan mo, eh. Sumang kanawag ko na ko, kaya akong patyon. Aron makasuda sa mansyon. Iyaw na lang. Ako po'y klaro na mo, eh. Iyaw na lang. Pabutong tanang mubiya siya. Kay mas mabulabog takon imo siyang patyon. Busa paabot lang una tagbakadiyot ug mubiya na kanakaron. Ikaw? Kaganina pa kung napaabot ni mo. O unsa imong gibuhat din eh. Niya pagid ka sa akong lawak. Tinuod ba? Tinuod ba nga unsa? Kamu na ni James? Abli pa kinimpultahan. Sige na. Gawas na. Kung pagkauna ko. Wa na ko'y ang ngayon pag ipasabot nimo. Dili na ko obligasyon ng pag-explain. O gusto pa, wa kay pagbati na ako, dili ba? Igo ka lang may pahimo sa kong lawas. Nasayod kong nabati pa ko nimo ni itong gabi una. Apan padayon kami biha. Gipasagdan ko nimong mugukod nimo nga nagsakay sa imong motor. Pero karon dili na. Nahuman ako sa mga adlaw sa akong pagpakamartir. O nga gisugot ni mo si James? Wala kilapot. Pahawa sa akong atubangan. Biya na. Gikapoy ko. Gusto na kong mupahuway. Og, isira na palihog ang palta. Palihog na nasad kog lock. Kung diin kami ni Agi sa imong pagsuotin, he. Ato na lang sa baagi kay gikapoy na ko. Dili na ako makahimo pa pagsirag balik sa gate sa tubangan.
Dili na ko kinahanglan mulingi pa ni mo, Oliver. Sama sawa mo sa paglingi na ako pag-usap. Ni atong gigukod ti ka. Mula host ako sa banyo. Aron makaliko. Basin pag makatugla ko dahin kung ma-bless ko na ko. Nakahubo na ko. Maghuman ako sa top. Ay. Oh. Huwag di ko makakuhagdaan og towel sa drawer. Ay, nakahubo na rin ako na. Sige na lang. Magawas na lang ko nga hubo. Ako rin bitang usa din eh. Hi. Ay! Kung makasinggit ka, ha? Ingon anak kakadlok sa kong dagway? Hanimbal ka? Nag-usap pa maka din, eh? Dili ba nga bigawas naman ka? Talikod pagdali kinaghubo ko! As if, wa pa ko makakita ng tanan, hmm? Bastos! Gusto mo, Oliver, yung pugyapultahan? Bastos gid ka da! Pahawa! Pahawa! Bakit akong isira? Imong isira? Ah, okay. Anong isira ni mong pultahan? Gusto ni mo isira, di ba? O na, nasira na. Pero ni ako sa sud sa banyo, uban na ko. Gawas! Animal ka, ayokong tutukin, saba! Lami ka gid nga way sama. Unsa? Bastos! Gawas! Muggawas ko konsultihan ko nimo sa tinuod. Kamo na ba ni James? Oo. Gigamit lang nimo siya, di ba? Aron makabahos ka na ako. Ugwa kay pagbati niya, di ba? O kisinig ingon. Dili lisod higugbaon si James. Kay dili siya parehas sa ng uban diha nga bakakon. Dili ko bakakon. Oh, really? So, sila tawag sa mga parehas nimo? Paasa? Buwagi si James. Dili ko. Magpakasal na ni. Dili ka mahimong magpakasal niya. Di ko masugot. Sa babae ko. Ayoko gagit. Huwag nakikatuod na mahawak pa na ako. Kay may James ka na. Oh! Pus, di ko masugot. Kabati ka. Dili ko masugot. Huwag kay mahimo. Kay ako ning lawas. Ako ang magbuoton si Kinsa ko hatagan ini. Gawas na. Pahawa na! Ayaw ko pakasal niya. Huwag ka ni mahimo. Kinsa nag-ingon? Ako. Bago pa gani kong miingon. Busa lakaw na. Biya na! Oh, shit. Huwag ka makipatasan. Nakita ni mong naghubo ko, pero nakikatubang kagihapon ako. Mahal ni mo? Huwag na kilabot pa, ana. Naibawa na to sa tubag. Dili, di ba? Kay ako ra ang imong gimahal. Assuming ka. Dili ka mugukod sa akong gisakyan nga motor, kung dili pa tinuod ang akong gisulti. Ako ang imong gimahal, o dili ang ako manghod. Di ba? Gibahalti ka, oo. Pero kaniadto rin. Wa na karon. Dili na karon. Kay si James na nga akong gimahal o dili na ikaw. Pulit ko! Ayoko hagit! Ano ba yung sabang? Mahal ka. Mahal ka, Jalan. Mahal
babae nga akong kimahal usama ni ini. Asa ko ni mo? Asa ko ni mo, tada? Dinhi. Kiputaw ko ni mo ibabaw sa sink. Oliver, sa ba? Buhiin ako. Mahal, tika. Pagkakon ka. I'll make you believe me. Oliver. Dani. Natatao naman nakabiyayang uyab, madam. Ganun wa pa man siya maggawa siya sa kanan? Tanaw eh! Huwatsa! Palabiyon taon na ang pipila ka minuto. Una tambulihok. Panidan una na itong palipot kay lisod na. Ay, sus! Kaginap po na kay kong Dani, madam. Nagpanikad din ng tiil ko. Aba, di ay. Nagpanikad ka mo kidnap o nagpanikad ka mo gamit ni Daniela? Parehas. Dagway mo eh. Namay kang bahan na, madam. Piltira ba'y kong is-isa, sus? Kaya tuon ba ako slaway ko na ganahon na? Hilom oy. Kiat lang kada. Mas lami pa ko ang danis batanon pa ko. Lalami? Walang kakita. Kita pa lang kada ko sa unan na. Di kay laway ra ni mo muto. Ha? Laylay ko ng dila ni mo. Tinuod ka, dam? Oo. Abisan ka ron. Tilaw ba ka? Unsa tilaway ko. Na, panagsarabay ako manghagad og libre. Dinis ka nandam? Oo. Wala. Asa pa man di ay. Mga to pabatag layo nga mahimo raman din he. Unsa man? Sige na. Ay. Naman. Hubo na ko, makakita ka na ako kung unsa ko kalami. Ay, latigali damay. Bisa niyon ini ko, pero may pagtahod na po gusti guwang. Piste, hanggaw kang pistiha ka. Giminusan ka na ako. Okay, madam. Bida. O, pag ikang katilaw niya, mukha na ka. Okay, madam. Wala pagkabayan ako. Aso ka na uban ka na ako. Basin, tablahon sa nini ron, ha? Tablahon na rin. Sa? Hiwil ng wait mo. Tablahon din ni ron. Hiram? Okay lang, musinghag-singhag ka ako. Sa una, kay may madawad magkunin mong dakong katidad. Di ka ni mo, pero karon nasus bidag sus na. Sige, hana ron. May morong ganing ako maliw ka ni. Okay labot? Sa. Imong umon ang kwarta? Di lang kayo umon, madam. Lam yun dyan ako sa Daniela, madam. Tapadiha, kayo rin ka lang. Kanahan ka na ko. Kung mao magana imong gusto, sige. Dili ta kapugngan. Pahimos kutob sa imong mahimo kung makuha tanaon niya siya. Wala. Ako tudlan. Mahal, tika. Magdasab ka. Ngano bang wala may nuong ko mahilo na sa ako ng pagbiyagikan dito sa mansyon ni Dani. Mura pag... I don't know. I don't know why, but I feel like going back. Tungod ba lang gihapon kanin sa gibati kong kalipay? O excitement nga finally, ako na si Dani? O may kahadlo kong gibati nga tingalig. Mukalit ra sa pagtunga si Daddy dito. Ug pugso niya si Dani. Ay. Tawagan una na ako si Dani. Paibaon ako siya nga, mubalik ko sa agi.
pero tingalig na tuog na siya karon. Ug madisturbo na ako ang iyang pagkatuog. Ay, bahala na. Mubalik na lang ko dito. Ug mustay ko pila ka minuto or even hours. Masiguro ko lang nga luwas si Danny. Ug dili na makapaduol niya bisan kinsa, labi na si Danny. Wa pa mauli hangtod karon si James. Labing siguro. Nag-uban silang duha ni Danny. Busasa! Busat! Ay, sir! Sama, sir! Ako lang ipuso ng buwak, sir, o magdungag pa ka? Shut up! Ingon bitaw ko magdungag pa ka! Ha, ikaw pa, sir! Galante kay ka! Animal ning kinabuhiya! Busat! Wa pa ba gihapon mauli si James? Ay, kung mauli ito, sir! Makakita man dyan ka kay ani magkatumuagi sila sa sala. Wa ko pa kayo ang imong opinyon! Allah, sige, pangutanan ako. Dili ba to opinion, sir? Padayag magkataw. Ay, basin mauna ron, sir. Si Doc na rin. Ablihi, pagdali. Pasudla siya. Aron masayod siya nga katapusang gabi na lang karon sa iyang pagyatak ning akong harianong panibay. Ngano man ka? Siya lang makaisala ni Doc nga iya man kining palayasan. Dili ba nga mas pinangga man unta niya si Doc James kay ni Sir Oliver? Pero karon, iya ang palayasan. Hala! O lagi ay, naanay! Nakapurado ba? Nagbinag-o man kito si Doc, ay? Ay! Hayag ba sa hidlay sa sakyanan, ay? Kalit man lang gipasiga nga niya pa mo ko dito sa gawas. Nadili na ako makita nga tubangan. Ay, kanahan! Ngano bang? Ay! Ay, hala? Ma'am Angel? Uy, ikaw man lagi di ay na. O kakinsa man na sakyanan? Ako? Nagbahatid ko sa mong driver. May mga paper bag sa luyo, ha? Kuha og ihatod sa akong lawak. No. Ato na lang sa lawak ni Oliver. Ha? Ano naman, ma'am? Kaya nagkasinabot naming duha. Sweet na kayo siya na ako. So, labing siguro. Na-in love na si Oliver na ako. So, okay na nga mag-usa na may bed. Pagdali, ha? Kaya mo pang panghipuso na nga akong mga gamit o ibalhin sa pikas lawak. Wala! Feelingira! Abi pa kay, ipakitaan mo siyang sweetness. In love na? Membro ka gyud sa misalig ni Sir Umilaom! Hay! Sige na mga kuhaon na ako ang gihagisugod to sa luyo sa sakyanan. Aron nga makabiyar kitong driver. Hi, Tito. Good evening. Oh, what happened here? Kadahang buak na baso. Abi kog si James ang nauli. Ikaw rin? Yes? Well, anyways, wag ko ikatabang ni mo din, Tito. Musa ka na lang ko sa taas. Just relax, okay? Tingalig mo sa kang imong presyon. Ha? And remember, mutambong ka pa sa mong kasal ni Oliver. Which is happening so soon, Tito. Musa ka ang presyon? Musa pagtuon yan ako. High blood? Shit! Pero bang ang tarang tao din ikaroon? Tiguang naman yun ang pagtratar o pagtanaw na ko.
Magkalagot! Noni! Noni! Marika! Nato apay gasya ok sa babaw. Ay, pagkadagang badain hiyang gipamalit. Oy, unya, wag yun, magbitbit bisan usa na lamang kapipirbag. Abusada kag itong babayana, gyat. Ay, kapuliki mo kong bitbit inirun ba? Ay, bahala ka diya, oy. Ibili ko lang ng uban din hinga, balikol man ako unya. Noni! Nato na lagi. Nanasay nagsirin. Siya dit ko itong nagsirin ka kanina. Ay, ano na ba ni, oy? Ana, sir! Ngano bang dugay kaway kayo? Ay, nagsira pa maguko sa gate, sir. Unya, naghabwa pa ko ining mga gipamalit sa ibuhag umagat nga hilaw ba? Ay, ang salam rin, sir, may isugo ka, sir? Ay, isa ka una na ko ni sa taas, sir. Unya, balik ko ta ka dinhi, kay may kuhaon pa sab ko sa gawas. Dari kong samin sa imong pagbalik. Ha? Samin? Kana din samin si mga tubangan, sir. Kanang naasa sa wall sa bar. Gusto kong matutukan ug mas dool ang akong dagway. Kaya nga naman din, sir. Aron akong maklaro. Ang imong wrinkle, sir? Animal! Daghan na ba na ikong kunot? Ha? Dili pa! Di ba? Ay, sa miagi, sir, dili pa to kay klaro, pero kalitra mang kaklaro ron, sir. Ay, ngano ka, no? Kalitra kang katiguang, sir, ay. Sige na magukang gisapot ko, sir. Sa? Animal! Ayan na magkasuko, sir, kay gwapo man gihapon ka. Pero, dili na lagi matago ba nga ka ng idara na juga? Padung nagikas katiguang ni mo? Enough! Nga! Suko ka, sir. Biyain ako. Pahala! Ay, lagi, sir, ay, sige. Biyaan ta na ka, sir. Buisit! Lakip sinuni! Animal! Mao ba nga dili na si Danny? Dili na siya nako kay tiguang nako! Mao ba? Bawi uning tiguang nga si Daniela! Timandi ninyo ka na! Raimi, oy! Ay, basilang ano naman siya, oy, kainit na ba nitong ulo niya? Dili mo na siguro na sa una ba? Kakalma na niya ang pagkatao, Nausab mo na siya galit? Nausab? Oh, mao ginaihag batasan. Gitipigan lamang. Unya, milugsot na ang tinuod karon. Tatananala, sige gyud. Das ka lagi matunok na sa siya. Bahala na siya diha, oy. Bahala ka diha, sir. Kay mo bitaw ng mga butang, lahot na diha. Unya na ba ko banaog kung mahilom na ka diha? Noni! Nagitawag noong ko, kahasol ba ini, oy. Kahasol ba yung idol? Magbantay sa kong apil kay matunok niya ko sa mga nagkatagabuak sa baso, butilya. Ay! Atoon na lamang ako, eh. Uyala, ang sa amin day nga iyang giingon. Kay, manangin ba ako na itong tiguang nga nagbiga? Ay, ginakaw! Kay kako nalay, nalungin ito niya, ay! Taw-taw na ko din sa gawa sa gate. Sige po, ani Dani. Di na tingali mo anis, Dani. Mubiyan na lang ko. Wait. Kaganina mam kong kabante ng sakyanan nga naa sa unahan. Bakante ka ng yuta diha. Ugway bay sa atbang. Kagkinsa magkarang sakyanan nga naa diha. Ay! Nga bang lakip ka na ako awang bantayan? Pubiyan na lang ko. Mupaulin ako aron, makasayo usab ko ugma sa pag-ani ni Dani. Daman, nagbabod lang dyan dining lain na sa mulabay nga oras. Tingaling may lain na sa mo abot niya, di na tuma, dayon na itong plano, madam. Dili na. Eh. Okay, sige na. Sudlon tadas Danielas iyang gipuyan.
Kini ta. Mo na akong gipaabot, madam. Tana! Ay, kataas ba nilang gate? Ay, ibinig sa'yo na kay Katkaton. Pilara, good na, good. Sige, Reklamo, oy. Ikay saka. Sige, ikay saka. Kay sayon ranas lalaki, unya kay babae man ko. Nanaaram din na. Sa pikit bayan ta. Mamahalin ta, madam. Tingaling may mahimong kagian dito. Umas dali lagi yung Katkaton dito. Ambot lang ha, pero basin. Tanan. Unyaragod, ikaw ba? Nakapuyo magadini, huwag ka mo swito din eh. Ako ba na yung gituyok ni Dinhis gawas? Mag-usap ko dinhi sa una, nga di aircon man ang akong kwarto. Natural nga adto ko dito magpuyo kay Bugnaw. Dali na. Kay dagdagan ang oras. Nanghawak na sab kaha. Asa na sad na paingon. One last round. Unsa? Gara ka? Nahigam ka? Magkahigam ka. Oliver, sa bawas to na. Nakapila na ka karong gabi una. Last one. Promise. Dili. Dili ka? Sure ka? What? Nga may pahiuman ka? Dili na ka pero mubawas kagyapon kung hagkan ka. Self-defense. Really? Then, defend yourself. Kay mo atak na sab ko. Kusab. Oliver, saba! Kadali ba naman nakailis sa itong pwesto? Diya ka sa kong ipabaw. Mas ganahan ko diya. You look so hot. Hot? Sama ini? Oh, shit. Oh, Daddy. Dumb. That's... Oh. Danny. Danny, what? More. Should I oblige? You're obliging already. Hey. Nganong yuwak kayo ni mga akong kamot? No touching. Ayaw pagkupot sa akong hawak. Kung dili ka gusto mo, hinong ko. What? Isa na, torture? I will torture with pleasure. Oh, shit, baby. You are making me crazy. Really? Oh. Hey. Anong kalit kami yun? Baby, padayon. Grind, baby, grind. Human ini. Onsi sa... Huh? Kalimta na basab ko nimo. Human ini. O balik ko na lang kung kano sa kaganahan. Dani. Kaya kung maingon ka nga o, balik ko lang ko nimo kung kano sa mo gusto. Andang paghihapon ko sa pagpaabot ni mo, Oliver. Dani. Oh. May nanuktok. Ugok ka ba? Ganong nanuktok ka man? Makamata siya og mahibaw nga na ay tao. May maubita itong tuyo sa siya, oy. Anong masayod na ba kung nagmata pa ba siya? Kaya kung nagmata pa, labi siguro nga makabati siya. Ug mati nga. Busa,
Yatang maablihan. Dili na Buwa. kinahanglan. Buwa. Ablihin na, pagdali. Ay, kung dali kay patiling ko, sama kay. Saba day trailing. Ay, wabit tayo makapagong sa atong buhaton karon, sama kay. Unsa? Shit! Pagdalig, Ilyas. No. Ayaw pagpahawa diya sa kong ibabaw. Unsa? Nabuang ka? Tingalig may balik si James o makita taniyan ng atong posisyon. Ah, shit! Magkabitin. Pag-ilis na, pagdali. Oh, shit! Uy. Ikaw? Kapistera! Ay. Maayo, oy! Naghubo pa mo. May nagbarog pa. O siyang gibuhat din eh. Gawas! Gawas na, Carmina! Ayaw lang ko na ka nag-isulubog balik. Ayaw lang ko na ka na. Okay, madam. Unsa yung gibuhat din eh. Uy. Ngayon niya mo. Gani. Dagan dito sa banyo. Pagdali. Oh! Asa ka paingon? Oh, ha? Ayaw ka nito. Ayaw pagsunod di Dani. Wano! Hunungan na ka na ninyo! Kalitsi, oy! Kalitsi, bayaan din ako makapokus aning akong nasaksihan karon. Nagugo pa ba din Oliver? Basta na! Hunong Oliver! Kung dili ka gustong paputhon ko ng imo! Na gusto na, mihirit ka pa magyod! Bawas ko, madam. Gusto kayo kumo, bisang nagubo. Kinuo ko. Daniela! Siyang gibuhat din eh. Ablihi ka ni putahan! Gawas na lang niya! Kaya wak ka na'y kadaganan pa! Daniela! Ayaw pagkawas. Hilom na dyan. Oliver! Talagin mo! Daniela, gawas na lang niya! Ang akong cellphone. Nadaan ako akong cellphone kaganina din sa banyo. Daniela, unsa Pero ba? sinabaw sa kong mga hinubo kasi nina kaganina. James! James! Tawagan pa si James. Gawas diya! Unsa man ka? Magawas ka o pabutol ko niya akong pistola sa uni, Oliver! Uno! Dos! Tres! Ayaw! Kailangan dapitong kumnamo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsuwat Martis Parba Alvarez, upo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.